Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon sa 23 ning buwan sa Abril ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B, ang matud sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa unuhang tudling sa atong mga balita, unang Mindanao Cooperative Development Officer Summit ipigayon sa Iligan. 4,000 ka mga bakhaw gitanom sa baybayon sa Barangay Santiago. Hiniusang lakang sa pagpatunhay sa kahusay ug kalinaw o pagsumpo sa illegal nga droga gihisgutan. Philippine National Police posibleng adunay failure of intelligence busa pakyas gihapong matumbok ang nahimutangan ni Pastor Kibuloy. Katari Emir giila ang kontribusyon sa mga Pinoy sa progreso o paglambo sa nasod sa Qatar. 34 ka heat-related illness nataho sa Departamento sa Panglawas luyo sa mitaas nga heat index. Mga mag-uuma mahimo nang magbaligya og mga gianing humay ngadto sa National Food Authority. Balita sa gawas sa nasod, United Arab Emirates na sinati ang pinakakusog nga ulan sulod sa 75 ka tuig. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Hindu nationalism nahimong dakong babag sa mga Kristohanon sa Nepal. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita din sa Iligan. Moabot sa Iligan ang gibanabana nga 200 ngadto sa 300 ka mga opisyal sa mga kooperatiba o opisyal sa mga LGU sa tibok Mindanao sa Mayo 29 ngadto sa 30 ning tuiga, alang kini sa unang Mindanao Cooperative Development Officers Conference din hisgutan ang pag-appoint og mga regional officers, ilang trabaho og mga pamaagi sa pagpalambo sa kooperatiba. Sumala pa ni Arturo Agriho kon Angriho, ang Pangulo sa League of Cooperative Development of the Philippines. Ipakita usab sa mga bisita and conference ang mga kasuruyan o mga oportunidad sa panginabuhian sa Iligan. Sumala pa usab ni Alice Conorado, ang head sa City Development and Livelihood Office. Ang Iligan lang daan adunay 80 ka mga kooperatiba. Nananom o gimanabana nga 4,000 ka mga bakhaw sa baybayon sa Barangay Santiago ang sektor sa akadem, profesional o mga pulis sa fraternities, mga miyembro sa civil society organizations o uban pa. Giorganisar kini sa Iligan City People's Council alayon sa pagsaulog sa Civil Society Organizations Month karon. Gipahigayon kini niadtong Abril 21, adlaw nga Domingo, tinguha sa pagpananom og bakhaw nga maprotektahan ang baybayon gikan sa pagkaanod sa yuta, tidal waves, proteksyon sa kabalayan sa dapit o pagpreserbar sa mga pinuyanan sa mga isda o mga mananap sa kadagatan. Gihisgutan sa second quarter sa Joint City Peace and Order Council o Iligan City Anti-Drug Abuse Council meeting ang mga inisyatibo o mga estratehiya aron husay o malinawon ang syudad sama sa mga kalampusan sa operasyon sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines o Iligan City Traffic Parking and Management Office, ang mga paningkamot sa paglambigit sa mga sibilyan sa pagbantay sa komunidad, pagsumpo sa ikadak o Philippine Drug
Drug Enforcement Agency PDEA sa illegal nga droga o pagpadayon sa Comprehensive Barangay Drug Rehabilitation Program. Gisgutan usab ang paggamit sa CPOC o Data Banking System aron na paspas nga ma-access ang mga impormasyon nga importante sa paghimo og mga lakang o uban pa mga programa sa pagpahapsay sa dakbayan sa iligan. Nagtuo si Lanao del Sur Vice Governor Muhammad Khalid Mujam Adjong nga human na mibubo sa ilang puhunan ang Pure Gold sa Marawi City, posibleng mosunod usab niini ang uban pang mga negosyo. Kini tungod kay wala nay pagduha-duha o kumpiyansa ang Pure Gold o sa ilaang negosyo alang sa katawhan sa Marawi bisan pa man sa hulga sa seguridad. Sumala pa ni Adjong human maablihan ang naasong establishment o makita ang kalampusan niini gikan sa unang bulan hangtod sa umaabot pa nga mga adlaw. Daghan na unyang maingganyo nga mga negosyo, mga negosyante nga mobubo sa ilang puhunan sa nasong syudad. Gani kadtong mga dagko nga pharmacy, bangko o guban pa ilang gilauman o gidasi nga mobubo sa ilang negosyo sa Marawi City. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitaanan ning istasyon o DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Posibleng adunay failure sa intelligence sa bahin sa Philippine National Police busa pakyas paghihapon kining masuta ang nahimutangan ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy. Kini ang gisulti ni Senate Committee on Women Chairperson Senadora Risa Hontiveros. Hinungdan nga subling nanawagan si Hontiveros ngadto kang PNP Chief Romel Francisco Marbel nga dublihon niini ang paglihok alang sa hinanaling pag-aresto kang Kibuloy nga giisyuhan og tulo ka mga warrant of arrest. Subli usab nga gihatagan og katinawan ni Hontiveros sa nasudnong kapulisan nga kansilahon ang lisensya sa mga armas ni Kibuloy human mikuyanap ang mga litrato og video sa social media samtang nagbansay ang mga private army nini. Gipamugos ni Hontiveros nga adunay private army nga andam nga molihok aron protektahan ang ilang leader sa Kingdom of Jesus Christ. Na nangahulugan sumala pa niya kini nga hulga na si Kibuloy sa peace and order sa Pilipinas. Sugyot pa sa senadora nga angayang ma-step up na ang PNP isip respeto sa mga arrest warrant nga gipagawa sa korte o sa Senado batok kang Pastor Kibuloy. Gidaig ni Emir sa Qatar nga si Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ang epektibong kontribusyon sa mga Pilipino sa progreso o paglambo sa nasod sa Qatar. Gihimo sa leader sa Qatar ang pamahayag sa gipahigayon nga bilateral meeting tali nila ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sumala pa sa Qatari leader ang Pilipinas ang ilahang giila nga mahinungdanong partner sa nagkalain-laing larangan. Gihatagan og katinawan sa Emir sa Qatar nga labaw pang pakusgan ang relasyon sa duha ka nasod sa pamaagi sa gihigpitan nga komunikasyon nga duha ka nasod o bisan ang pribadong sektor. Sa bahin usab ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagtuo kini nga mag-abli og daghang oportunidad og mas mahimong malig-on ang kolaborasyon sa commercial level, government to government level, people to people level. Usa lamang ka common interest sa Pilipinas o Qatar mao ang international o multilateral organization. Ang Qatar mao ang nagsilbing ikaduhang Pinoy-anan sa gidaghanong 242,609 ka mga Pilipino. Subay sa datos niadtong 2022 ang remittances sa mga overseas Filipino workers sa Qatar paingon sa Pilipinas amo kabat sa 895.33 milyones dolyares.
Naka-record ang Departamento sa Panglawas og 34 ka mga kaso sa heat-related illness. Luyo sa natagamtamang taas nga heat index sa pipila ka mga parte sa nasod nga Pilipinon. Base sa event-based surveillance and response system sa DOH, nasa 34 ka heat-related illnesses cases ang nataho sugod pa sa Enero 1 hangtod na sa Abril 18 ning kasamtangang tuig. Kini ang nataho sa mga dapit sa Central Visayas, Ilocos Region o Soc-Sargen. Sa nasing record, unom nini ang natahong namatay o kasamtangang gikumpirmar pa sa Departamento sa Panglawas ang hinungdan sa mga gikamatyan nini. Kadaghanan sa mga kaso sa heat-related illness nga nataho sa nakalabay nga tuig 2023, adunay 513 ka mga kaso. Kalabot nini nagpahimangno ang Departamento sa Panglawas ngadto sa publiko batok sa heat-related illnesses nga mahimong mukuyanap karong panahona nga grabing kainit sa panahon sama sa heat cramps, heat exhaustion o heat stroke. Gitambagan usab sa ahinsa ang publiko nga moinom og daghang tubig og magpabili sa lugar nga medyo bugnaw. Kinahanglan usab nga limitahan ang outdoor activities sa mga sa oras sa alas 10 hangtod sa alas 4 sa hapon. Mogamit og mga salimbong nga dili direktang maigo sa init nga adlaw aron malikayan ang sunburn sama sa pagsuot og kalo, pagpayong og sunblock og magsuot og luag nga sidina o komportableng mga sapot. Sa katapusang bahin sa balita sa kauluhan, mahimo nang magbaligya ang mga mag-uma sa nasod sa ilahang mga gianing humay ngadto sa National Food Authority. Kini tungod kay gisugda na sa ahinsa ang pagpalit sa nasong produkto nga taas ang presyo nini. Kung mahinumduman dili pa lamang dugay nga gipagawa sa National Food Authority Council ang tukmang buying price sa humay. Mahimong nga ibaligya sa mga mag-uma ang ilahang gianing basa nga humay sa kantidad nga 17 ngadto sa 23 pesos kada kilo gikan sa kanhi presyo nini nga 16 ngadto sa 19 pesos matag kilo. Mitaas usab ang palit alang sa ugang humay nga mokabat sa 23 ngadto sa 30 pesos gikan sa kanhing 19 ngadto sa 23 pesos. Tumong sa nasong lakang nga matabangan ang mga mag-uma nga motaas ang ilahang kita og madasig kini nga ibaligya sa gobyerno ang ilahang mga giani, luyo nga adto kini ibaligya sa trader nga barato ang presyo. Sumala pa usab kang Department of Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. makatabang usab kini aron mapatasan sa National Food Authority ang ilaang buffer stock nga mao ilang iapod-apod sa ahinsya sa panahon nga adunay kalamidad. Nasinati ang naasoy pag-ulan kon nasinati sa nasod sa United Arab Emirates ang pinakakusog nga ulan sulod sa 75 ka tuig ang nakalabay. Gikataho nga ang naasoy pag-ulan nga nasinati sa United Arab Emirates giilang heaviest rainfall in record diin naabot niini ang pinakataas nga precipitation level nga labaw pa sa mga pag-ulan kaniadtong 1949. Tungod sa naasoy pag-ulan, adunay mga kalihukan nga gibawal sa gobyerno aron nga tutukan ang kahimtang sa mga katawhan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristiyanon, giila sa mga Kristiyanon sa Nepal nga nakababag sa ilahang pagpuyo og pagtuo isip anak sa Dios ang mga binuhatan sa mga Hindu nationalist. Sumala pa sa mga Kristiyanon sa Nepal, adunay mga Hindu nga nagpahigayon og pagpanglutos ngadto kanila. Ang kaso sa pagpanglutos sa Nepal nikalit og saka tungod sa sentimento sa mga katawhan nga mamahimong Hindu state ang naasoy nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabara sa dagan sa panahon, ang easterlies paday makapiktar sa nasod nga Pilipinon, ang Soc-Sargen, Basilan, Sulo, Tawi-Tawi, Davao Oriental ug Davao Occidental makasinati sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pagulan kilat og panalugdog epekto sa easterlies ug ubang parte sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kilat og pagpanalugdog
Ilabi na ang Northern Mindanao tungod sa epekto sa easterlies o localized thunderstorm. Hinay ngadto nas kasarangan nga hangin ang mga gikan sa silangan ngadto sa habagatang silangang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto nas kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnawon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:38 ug mosahop unya sa alas 6:11 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan.